We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Katod namon pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teko Camp. Sara Hilomen Velasco. Real Suroche, live gikan dini sa GMA Davao Complex. Disgrasya na itabo sa MacArthur Highway, Matina, Davao City. Tulo ka motor o taxi nagkarambola. Tulo ang angol. Ano ang detalye? Base sa investigasyon, mi-U-turn kuno ang taxi nga gimaneho ni Danilo Padilla. Apan, padulong dahi kaniya ang tulo ka nagaguros nga motorsiklo, hinungdan nga paslak sila. Sa danyos, tataw nga kusog kuno ang dagan sa tulo ka rider. Sigurohon nga ang ato ang speed limit katulang gitugutan sa tuang dakbayan. Samaran ang tulo ka rider sa motor nga gilang sila Jan Bermoy, Shemar Ibanez o Christopher Taylaran. Kinsa daling gipangdala sa ospital. Sa maong panghitabo, dunay panawagan ng otoridad ngadto sa mga motorista. Labaw na nga bagong asfalto ang mga kadalanan karon sa syudad. Ang ato ang kadalanan tungod sa sunod-sunod nga pag-ulan, dakin as kini. Ako, si Real Suroche para sa One Mindanao. Hapit malampor na sa usa ka truck ang kargado og sitakong bugas ang checkpoint sa kapulisan sa General Santos City. Humanawad-an og preno ang panghitabo nakuhaan sa CCTV. Ang dugang detalye. Sa CCTV footage sa checkpoint sa Regional Mobile Force Battalion sa Police Regional Office 12 nga nakabase sa Macar Sigil Road, Barangay Tambler, General Santos City, makita ang truck gikan sa taas nga bahin nga nagkakusog ang dagan ug nagtakilid tunga sa dalan. Puno sa sinakong bugas among truck, nadamay usab ang kasugat nining tricycle nga nalagputan og sinakong bugas. Sa kabugat sa karga nining bugas, dili na makaya sa magpreno, hinungdan nga dire-diretso kini paubos. Mayo na lang nga nakabig pa sa driver ug nilikayan ang checkpoint kung asa ana ang mga pulis nga nagabantay. Gileon gitabangan sa mga pulis ang driver nga swerteng minor injuries lamang ang naangkon. Gilimpyuan usab dayon sa mga pulis sa kalsada asa nagpasad ang mga bugas aron dili mabalda ang dagan sa trapiko. Nasayran nga mokabat sa 200 kasakong bugas ang karga nini gikan sa Cotabato nga i-deliver unta sa Maasim, Sarangani Province. Ako si Teko Campo para sa One Mindanao. Duha ka gingong supplier og mga gamit paghimo og bomba arestado sa Sulu. Samtang duha ka pagbusikad nahitabo sa Maguindanao. Ani ang report. Dakpan atol sa bypass operation sa Sulu ang duha ka lalaking nailang sila Akang Suraili Umaron ug Mardan Damang Jamasali nga supplier og improvised explosive device o IED nga gigamit sa mga Abu Sayyaf sa twin bombing sa Hulo-Sulu niadtong August 24, 2020. Nakumbisga gikan sa mga sospek ang marked money, caliber 45 pistol ug mga bala,
IED components, blasting caps, time fuse cord, ammonium nitrate, 81mm mortar shell, marbles, aluminum pipe ug wire switches. Kasuhan ng mga dinakpan ug paglapas sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Act o Republic Act 9516 o ang pagbaligya eksplosibo. Stranded ang daghang motorista sa National Highway sa Gindulungan, Mindanao human dunay duha ka pagbusikat sa sitio Pansol sa barangay Makasampen Lunes sa buntag. Target kuno sa mitanom sa bomba ang sakyanan sa 549th Engineering Battalion nga miagi sa Cotabato Isulan Highway. Gibantayan sa otoridad ang roadblock alang sa clearing operation nga milungtad og pipila ka oras. Nagtuo mga otoridad nga hinimuan kini sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Nabakunahan na kontra COVID-19 si Pangulong Rodrigo Duterte. Dugang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Yes, Sara, Sinopharm vaccine ang giturok na bakuna kay Presidente Duterte. Samtang, ana-ana sa kapin 300,000 ka mga senior citizens sa Davao Region ang nakalista na aron mabakunahan. Mismo si DOH Secretary Francisco Duque III ang nagturok og Sinopharm vaccine kang Presidente Rodrigo Duterte Lunes sa gabi sa Malacañang. Human mitugot ang iyang mga doktor. Nagpabakuna ang Pangulo dili lang aron maprotektahan batok COVID-19 apan aron sa madasig ang mga Pilipino nga magpabakuna. Isip senior citizen, lakip ang Pangulo sa A2 priority list. Sa datos gikan sa DOH-11 as of May 2, pinakadaghan sa natalang kaso sa COVID-19 sa Davao Region mao ang mga senior citizens o nag-edad 60 years old and above kung asa dunay natalang 2,932 cases. Anaasab sa pinakataas sa ihap sa namatay ang ana sa mong age group nga ana-ana sa 549. Busa, ginaandam na karon sa DOH-11 ang master list sa mga senior citizens nga mabakunahan human sa healthcare workers. 353,268 na ang total nga master listed na senior citizen diri sa Region 11 for COVID-19 in vaccination. Sinovac ang gamiton sa pagbakuna sa mga senior citizens. Samtang, gipaklaro sab sa DOH-11 nga sundon gihapon ang priority list luyo sa pagbakuna sa napulo nga naa sa A4 priority list ni adtong Sabado. It's a symbolic vaccination lang just to celebrate the Labor Day for that day only. Sara, gawa sa ginatapos pa ang pagbakuna sa mga healthcare workers, ginapaabot pa sa mga lokasyong bakuna alang sa mga senior citizens aron masugda na ang pagbakuna sa maong age group. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator. May resume na ang vaccination hub sa Magallanes Elementary School sa Davao City karong adlaw alang sa second dose sa mga ulahing nabakunahan nga frontliners. Ang report ni Sheila Vergara Rubio. Sa pag-resume sa vaccination sa Magallanes Elementary School, gilaraw nga mabakunahan ang 8,000 ka mga frontliner alang sa ilang second dose sa Sinovac vaccine. Sa mga nahibiling adlaw sa bulan sa Mayo, pulos mga second dose sa bakuna ang iturok sa maong vaccination site. Ug kung matapos na kini, musunod gilayon ang second dose alang sa AstraZeneca vaccine. So amo ganing ginaawhag tanan nga katong nahatagan og first dose dinhi. So kung pwede lang dili na po sila mag second dose. So pwede pod nga dili kinahanglan nga kanang mo advance sila anhi diri. Kung dili on the 28th day sa ilahang kuan from the first dose kinahanglan mo anhi na gyud sila. Gilara usab nga mag-resume ang ubang vaccination sites sa ubang parte sa Dakbayan. Ingon man mag-abre ang designate nga vaccination hubs. Gitakda usab nga ipailawom sa ocular inspection ang duha ka branches sa SM Davao asa gitanyag nga mamahimong vaccination site. Ang proposed area sa maong mga mall asa ipahigayon ang pagbakuna, maong cinema area ug cinema lobby. Ang maong kumpanya nahimo usab nga partner sa ubang mga LGU sa tibok Pilipinas aron mahimong lugar nga kabakunahan. Samtang pipila usab sa mga opisyales sa Davao City ang nagpabakuna na og Sinovac vaccine. Usa niini si ABC President Edgar Ibuyan Sr. kinsa hugot nga miagni sa ubang sama niya nga senior citizen nga dili mahadlok sa bakuna, inay isipon nga kini proteksyon sa katawhan. Sa kasamtangan, gihanay na sa syudad ang pagpabakuna sa mga senior citizen. Before ko gi-injectionan, gi-screen man ko tanan. So ni pasar man that's why green light lang ko so far kalos Ginoo super sugod.
Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Duha ka proud Mindanaoan ang lakip sa top 10 sa Philippine Military Academy Masaligan Class of 2021. Di nang usa mao ang class salutatorian. Anang report ni R. Jill Relator. Gipagula na sa Philippine Military Academy ang listahan sa top performing cadets lunas sa buntag. Rank 2 for the salutatorian is Cadet First Class Daryl Bricks Ramos Colita. Salutatorian sa PMA Masaligan Class of 2021 ang 22 anyos nga si Cadet First Class Daryl Bricks Colita nga taga Malalag, Davao del Sur. Usa siya ka undergraduate sa kursong Bachelor of Science in Mining Engineering sa University of Southeastern Philippines, una ni sulod sa PMA, o class valedictorian diyang ni-graduate sa high school. Makadawat siya og awards sama sa Vice Presidential Sabre, Philippine Army Sabre, Australian Defense Sabre, ug Army Professional Plaque. Graduating from PMA is a very big blessing and privilege already, and being able to make it to the top 10 really amplifies my spirit, and it even more pays me a reminder how big-hearted God is and how grateful and hardworking I should be for receiving all these blessings from Him. Proud ang parents si Cadet First Class Colita, kinsa mga fish vendors sa iyang kalampusan, labi na ang iyang amahan nga kanhi sundalo. Dili man personal nga makatambong sa graduation ceremony tungod sa travel restrictions, apan dako gayud ang ilang pasalamat sa kalampusan sa ilang anak. Sobra kalipay, sir. Natuman lang yun yung pangando, sir, isip nga, sir, graduate sa Philippine Military Academy. Mura yung ikuan, sir, nga kamo kong inspiration tayo, ma, ate. Diba rin, sir? Paragin siya makatabang sa amo, sir. Maulog niya kay break ni kayo, sir. Magka-graduate ko, ma. Mura na, sir, nga, para makatabang ko sa inyo, ma. Mag-graduate ko sa PMA. Rank number 6 is Cadet First Class Feljoy Bagabaldo Ending. Samtang top 6 sab ang 24 anyos nga tubong Oroquieta City, Misamis Occidental nga si Cadet First Class Feljoy Ending, kinsa mosulod sab sa Philippine Army. Undergraduate sab siya sa kursong Bachelor of Science in Criminology sa Misamis University, una ni sulod sa PMA. Miyembro siya sa Honor Committee, Baseball Core Squad ug Softball Core Squad. Ipahigayon karong Lunes alas 3 sa hapon ang graduation ceremony sa PMA Masaligan Class of 2021. Ako si R.G. Relator para sa One Mindanao. Thank you, sir. Nakasinati man og init nga panahon ang dagang lugar sa Mindanao karong adlaw, lauman gihapon ang mga pagulan sa ubang lugar ilabi na karong gabi. Walay ginabantayan nga low pressure area sulod sa Philippine Area of Responsibility o PAR apan base sa weather forecast sa Pag-asa. Makasinati og mapanganurong kalangitan pag-ulan ug localized thunderstorms ang Caraga ug Davao region epekto sa easterlies o ang init nga hangin gikan sa Pacific Ocean. Apan bisan sa mga pag-ulan sa ubang dapit, makasinati gihapon init nga panahon ang sagad sa mga lugar sa Mindanao. Busag ipahimangnuan ang tanan nga dili kaayo magpainit sa adlaw aron malikay sa heat stroke ug ubang heat related nga sakit. Ug aduna sa igang alimot nga weather condition nga din ang kainiton sa weather temperature tibok adlaw sa ubang mga areas naa sa 32 hangtod na sa 34 degrees Celsius, di na sinati ang 34 degrees Celsius sa Zamboanga City. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Miatake nga usab ang misteryosong nagapamatay og mga hayop sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril.
Yasreal human ang pagpangatake sa mga itoy sa dili matino nga mananap mga manok na sab ang mga nangamatay sa usa ka barangay dinhi sa Cagayan de Oro City ning bag-uhay lang. Maraming pangkaog. Maraming pangkaog balbal. Maraming pangsuyop ang dugo. Kini ang aktual nga kuha ni Junito Haplag diyang iyahang napalgan nga nangamatay ang iyang mga alagang manok Domingo sa kabuntagon. Saysay ni Junito nga bandang alas 6 sa buntag, buhi pa ang iyang mga alaga ug iyapang nabahugan. Apan siyang pagbalik bandang alas 7, ingon ani na ang iyahang naabtan. Nangalarot ang balahibo, adunay pinaakan ug daw murag gisuyop ang mga dugo sa iyang upat ka mga manok. Una nahitabo ang pagpangatake sa mga manok diri sa Barangay Indahag sigon sa mga residente nga adunay dili matino nga tingog silang nadungog diri dapit sa may likod nga bahin. Ato isa ka manok ng balaw. Sig kay pangakak. Hindi sa kimutang ba sawa kayo nya. Hong ibantayan. Maro magnay bata nga nagtingog diri sa iya dool. Ito gisulod ko sa balay ko na may bata murag gitingog so diyan dos manok sulod ko pagkabuntag amo to nahitabo gyud. Apan human kuno ang insidente, diyang pauli ang tagbalay nga si Denmark Haplag. Aduna siya'y nasugatan nga itom nga daw iro ang porma nga gikan sa direksyon sa ilahang panimalay. Katong paanihay ko diri nasugat na lang ko itom nga iro nga nay puti diri sa tangkugo. Kabang nga puti. Nagdagan-dagan ko sa king dagan. Niwangon siya nga iro. Niwangon itom gid siya pero nalay puti diri. Pahimangno karon sa Barangay Council sa Indahag sa mga residente nga bantayan ang ilahang mga binuhi tungod sa sagunson nga pagpangatake. Real sa karon nangayo na og barangay assistance ang mga nabiktima sa mga pagpangatake og sigon sa barangay nga mas pahugtan nila ang ilahang pagrobing sa lugar. Ingon man na paningkamutan nila nga madakpan o masapon kining mananap nga nagapangatake. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Nahulikam ang pagsinumbagay sa usa ka food delivery rider ug laing motorista sa tunga sa dalan sa Cagayan de Oro City. Ato ibalik si Cyril Chavez. Daw boxing match kining nahitabo sa 29th Street sa Barangay Nazareth, Cagayan de Oro City. Diyang nagsinumbagay ang usa ka food delivery rider ug laing motorista tungod nagkabikil silang pagmaneho sa dalan. Sa kuha sa CCTV, makita nga nag-U-turn kining rider ug kalit minaog ang driver sa multicab ug gisipa ang rider nga miresulta sa sinumbagay. Makita sab nga gipugan pa sila sa usa ka tawo ug gipatindog ang iyahang motor. Miabante dayon ang multicab ug gisumbag sa rider ang side mirror niini. Rason nga daw nag second round sa boxing ang duha. Tungod sa kasuko, gipahimungtan sa driver sa multicab ang motor sa rider. Hinungdan nga gibato sab sa rider og helmet ang samin sa likod nga bahin sa sakyanan. Sa laing video nga mi-viral, makita nga gitumba sa multicab driver ang motor ug padayon silang nagsinumbagay. Wala madugay na uwang rasab sila sa mga tawo nga ana sa lugar. Ang insidente nakaabot na sa buhatan sa Police Station 9 Nazareth ug naila ang duha ka motorista nga sila Leonard Montaliana, 29 anyos, delivery rider ug Eugene Bacalso, 45 anyos, driver sa multicab. Nagkadayang minor injuries ang nahiaguman sa duha kung asa girefer na sab sa barangay ang ilahang kaso. Isuryahon kung adunay problema kay ang pagsumbagay dili man kana mao ang makasulbad sa maong hinungdan sa mga problema. Noon makadugang kana sa problema sa matag usa. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Hepe sa PNP Traffic Division sa Iligan City patay human mabangga ang gimanyong sakyanan sa usa ka forward truck sa Lagindingan, Misamis Oriental. Ang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Dili na maitsura ang sakyanan ni Iligan Traffic Division Chief Police Major Abogado Mautin human makabangga din ang usa ka forward truck sa National Highway sa Barangay Maoswagon, Lagindingan, Misamis Oriental, Lunes sa buntag. Nadala pa si Major Mautin sa ospital apan gideklara kining dead on arrival. Ang driver sa truck nga giilang si Neilboy Agukoy gikustudiya sa kapulisan kinsa posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. Siguro na ginaglikay ang nag-overtake nisulod sa iya ang pass lane. So siya murag na kuan siguro na yang giserve dinay para dili masagi siya sa so without knowing nay gapadulong truck nga dikarga. Pagtanaw na nako tungod ni sa dito sa kuha. Pero diri pa sila nakita na ko dito sa tulay.
sa iya po to sa andala nagagi. Padulong lang unta si Major Motin sa Cagayan de Oro City aron asikasuhon ang iyang promotion pagka-lieutenant colonel. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Usa ka misa ang gipahigayon alang sa mga crew sa misadsad nga barko sa Malimuno, Surigao del Norte. Samtang 36 ka mga sakay sa naundod nga bangka sa Surigao City na rescue. Anang report ni Argil Relator. Nagpahigayon og misa ang Coast Guard Surigao del Norte Station sa Lipata Ferry Terminal sa Surigao City alang sa 7 ka mga survivors sa nisadsad nga LCT Cebu Great Ocean ug pag-ampo alang sa 6 ka crew nga namatay sa moong insidente. Gitambungan kini sa mga personahe sa moong ahensya, representante sa shipping lines, ingon man kabanay sa mga crew. Human sa misa, naghalad sila og bulak sa lugar kung asa nasadsad ang barko. Mihatag ng financial assistance ang kumpanya sa barko ngadto sa pamilya sa mga crew. Magduha na kasimana gikan sa insidente, malaumon gihapon ang kabanay sa 7 ka missing nga crew nga makita pang buhi ang ilang mahal sa kinabuhi. Ilabi na ang amahan sa 24 anyos nga apprentice nga si JD Huntilla nga taga Padada, Davao del Sur. Naglaong pagid mi sir kay wala man may makita nga ebidensya nga sila nagkuhan kay ilang lifeguard, ilang life ring, wala may makita sa dagat. Samtang niadtong Sabado, na-rescue sa Coast Guard ang 36 ka mga sakay sa naunlod nga bangka sa dagat sa Barangay Kagutsan, Surigao City. Sa investigasyon, nadala sa balod ang FBCA No. 2, dayon nasadsad tungod sa kusog nga current. Ana-ana sa mayo kahimtang ang mga sakay sa bangka. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Humanaslod sa Tokyo Olympics ang Zamboangenyang weightlifter na si Haydin Diaz. Karon, ang Zamboangenyo boxer nga si Yumir Marcial Nasab ang nangandam alang sa mong dakong sports event. Human sa 2 ka tuig, nakabalik na sa boxing gold medalist nga si Yumir Marcial sa Zamboanga City alang sa iyang training para sa Tokyo Olympics. Nalipay si Yumir kay nakauban na sab niya ang iyang pamilya sanglit human sa SEA Games ug Asian Olympic Boxing Qualification kung asa nakuha niya ang gold medal. Nagtraining siya sa Los Angeles sa Amerika. Gipangandaman sab ni Yumir ang Asian Boxing Championship nga himuon sa Dubai. Mapasalamaton si Yumir sa suporta sa iyang mga kababayan kaniya. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mas miubos sa kapin 66,000 ang COVID-19 active cases sa Pilipinas karong adlaw, samtang mas bisaka sa halos 7,000 ang active cases sa Mindanao. 66,060 ang total active cases sa Pilipinas, tungod 9,028 ang new recoveries karong adlaw. Busa 984,210 na ang total recoveries. 1,067,892 na ang kinatibuk ang kaso, samtang 17,622 ang namatay. Samtang sa Mindanao, misaka na sa 70,879 ang tanang kaso sa COVID-19. Mas misaka pa ngadto sa 6,857 ang aktibong kaso, humanatala ang 61,427 recoveries ug 2,595 ang namatay. Sa tibok kalibutan, lapas 153,559,000 na ang nataptan og COVID-19. Sobra 90,288,000 na ang recoveries ug kapin 3,213,000 na ang namatay. Sa halos usa ka tuig nga pagpanghatag og hinabang sa GMA Regional TV, kapin 11,000 na ka mga banay ang natabangan pinaagi sa Kapuso Barangayan on Wheels. Ani ang report. Sa pagsugod sa Kapuso Barangayan on Wheels ni atong Mayo sa miaging tuig, gilibot sa GMA Regional TV ang nagkadiyang lugar sa Luzon, Visayas ug Mindanao aron manghatag og hinabang ilabi na sa mga naglisod karong dunay pandemya. Kapin 11,000 ka mga banay ang nahatagan og hinabang kinsa mapasalamaton sa ilang nadawat. Sa Northern Mindanao, usa ang 49 anyos nga person with disability nga si Castor Aranjuez nga taga-barangay Kanituan sa Cagayan de Oro City sa kapin 1,600 ka mga banay nga nakadawat og hinabang. Daghang salamat din sa GMA Mindanao Kapuso sa ilang gitabang karon. Mapasalmaton sab ang 51 anyos nga si Nanay Merlita Lausa nga taga-barangay Kinawitnon sa Samal Island kinsa dunay special needs nga usa siya sa kapin 2,000 ka nakabenepisyo sa Southern Mindanao.
Salamat pud dako nga nahatagan gyapon ko sa GMA og suporta. Sa halos usa ka tuig nga pagserbisyo pinaagi sa Kapuso Barangayan on Wheels, kinasing-kasing sab ang among pagpasalamat. Ilabi pa nga nahatagan kini og Excellence Award in Communication Management ubos sa Corporate Social Responsibility Division 1 category ato sa 18th Philippine Kill Awards ug Special Citation Merit atol sa 42nd Catholic Mass Media Awards ubos sa Best TV Ad Public Service category. Dako ang pasalamat sa nagpasiugda niini nga proyekto nga si GMA Regional TV and Synergy First Vice President and Head Oliver Victor Beltran Amoroso ngadto sa mga public ug private sector partners. Panaad niya ug sa GMA Regional TV nga magpadayon sa paghatod og serbisyong tinuod ngadto sa katawhan nga buong puso para sa Pilipino. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Piso nga napusa nga dunay upat ang tiil ang gikan tingadaan karon sa mga residente sa usa ka barangay sa Matalam, Cotabato Province. Agaw atensyon karon sa mga residente sa barangay Santa Maria, Matalam, Cotabato kining piso nga upat ang tiil gipanag-iyahan kini ni barangay Kagawad, Terry Plazo. Niadtong Abril 27 pa napusa ang mga piso apan karon nila lamang nila kini namatikdan nga upat day ang tiil ini. Hangtod karon buhi pa ang mga piso. Sumala sa mga eksperto, ang mga kondisyon sa piso ginatawag nga polimilya o congenital malformation. Apan dako ang pagtuo sa tag-iya nga swerte kini alang kaniya. Mauiha kuno kining atimanon. Mga kapuso, way puwa sa among pagatunog balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa mga dagkong balita sa nagadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kadto maulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Suroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban ka namo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Ini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.